So hello netizens! Welcome back to my channel. This is Kuya Renz, ang inyong medyo chinito. Ito, joker to guys. So guys, for today's video, we were going to play a volleyball guys. Kay Wiley nga bito guys. Every hapon dyan nga niya magkuan. Mga 3 p.m. Mga hapon na or di na init. Pagduwa, may karon kayo usang oras alas 3 sa siguro po drone. So sakto na po iduwa kaya di pa po kayo init kaso guys na. So di amis amo ang volleyballan court, sumao ni sila. So kaning volleyballan court guys is dili ni pangkuan kanang jung pang bitaw pang dayo-dayo kay bawal pa ba sa kayo sa baka jung mga iyat-iyat uy. Bawal pa ba guys ang dayo-dayo. So mao ni sa ano gama for the family only. Charot. So karon ato pala ila nga ato ang mga kauban karon nga gikan sa Ateneo, Admo, UST, LaSalle, FEU, tsaka grabe kompleto. So ato yung pala ila ang una si Eliza Valdez. So karon ang isunod ay taga Go Jaja Tunod si Putot. So mo ang mga kauban kani sila. So mag-play na me. I'm Espiho. Espiho magud ko. So mag-play na mi guys. Pink and blue. Hi guys, welcome back to my channel. Ay, lahi may kisitan. Dot! Santiman. Minut! Support sila, support sila guys. Support sila, support. Kaya lahat yan support. Dong! Okay. Kaya nag-vlog out Lumasa. Birak ka na ho. Ako ba yung vlog? Ako ram ho. Kunya. Oy! Sabaris! Tubaon ta. Bela! Good! Hey! Dong! Si Dudong murag giring. Ano na, galaw-galaw guys, pagkapunan na. Natoy, toy. Natoy dito. Toy ba toy? Patoy. Natoy dito. Natoy. Mimi. Panaruha. Pagam ya.
nga ba? Ayaw mo. Ayaw, sakay ko. Rapsor. Okay na to. May nasimang pagkaon. Dura. Bungi. Ito yan. Ito na sitter. Uy. Bagsak. Bagsak. Ito yung bura. Sila, video ba kasi YouTube. Diba? Ngot lobot. Matoy. Natoy ko na kapadak anatoy. Patoy ba patoy? Patoy padak Along one apple. Sitter. O sa padog bola. Besin. Bugya. Murado. Lubot ni sila orang lubos lot. Mergergan. Lingir head. Lingira. Ay na video ito. Wana, game na. Crash sa namin. Pagkyapin. May balik kami. Ay sabat. Bali. Turun na ni oy. Ito na sitter. Uy. Bagsak. Ito yung bura. Sila, video ba kasi YouTube. Diba? Ngot lobot. Matoy. Natoy ko na kapadak anatoy. Patoy padak Along one apple. Sitter. O sa padog bola. Besin. Murado.
lubot ni sila ran lubuslot. Lingir head. Lingir ah. Ay na video ito. Wala, game na. Crash sa unahan doon. Pagkagyapin. May balik kami! Kiwan napil!